sedekat dan akan-Mu kami saora saika matai panlabanan-Mu kami. Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay og makagahom sa tanan. Angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo og magdaig sa kahanandon sa imong ngalan diha sa among paghandom sa bulahan nga Birhen Maria. Siya mao ang imong mapaubsanong alagad nga midawat sa imong pulong gikan ni Arkanghel Gabriel ug nanamkon sa iyang ulay nga sabakan sa prinsipi sa kalinaw si Hesus Kristo imong anak among Ginoo. Siya mao ang maunungong inahan nga sa walay kahadlok mibarog sa tiilan sa krus samtang ang iyang anak miula sa iyang dugo alang sa among kaluwasan ug nagiuli sa tanan nganha kanimo diha sa kalinaw. Siya mao ang tinubdan ni Kristo ug anak sa kalinaw nga nagampo uban sa mga apostoles samtang sila nagulat sa imong gisaad nga gasa ang espiritu sa kalinaw ug kahiusa sa gugma ug sa kalipay ug busa Amahan. Dawata kini among pagdaig kanimo karon ug itugot nga sa tanang adlaw sa among kinabuhi daigon ka namo hangtod nga amo kang daigon uban ni Maria ug sa tanang mga anghel ug mga santo sa langit hangtod sa kahangturan. Dios namo sa kaluoy ikaw ang among amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa mga tanan, Jesus manuoy kakana. Pasaylon mo kami ang salakidong tanamo dili na mag-usap kami. Ang unang kasakit, ang panagna ni Simeon. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya nanalangin si Simeon kanila og miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan og kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tawo ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang huna-huna ug ang kaguol sama sa kausa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, daigon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong ginharian,
Matuma ng imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nagpasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua luwas sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Himaya sa mahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita, makagagahong ug tunhay nga Dios. Nangaliupo kami sa imong kahalandon. Maingon nga gihalad ni Maria dito sa templo ang imong bugtong anak. Dinala ang among kinaiyang tawhanon. Himua nga ikahalad usab unta kami nganha kanimo. Uban malimpyo ang among mga kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maria, berhin o ginahan nga puno sa kasakit. Iampo mo kami. Si Maria nga inahan, nagabako sa tiilan. Ni Jesus diha sa krus, ang duga niya gilapsan. Sa bangkaw sa kapaitan, tungod sa mga sala. Ang ikaduhang kasakit, ang pagkagyo sa Ehipto. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa diha nga nanglakaw na ang mga dumudoong, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose. Pinaagig damgo og miingon, bangon, dad-a ang bata og ang iyang inahan, og pangagyo kamo ngadto sa Ehipto. Og pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo. Kay ang bata pangitaon ni Herodes aron patyon. Busa mibangon si Jose og gidala niya ang bata og ang inahan. Og niadtong gabhi una mikagyo sila sa Ehipto og nagpabilin sila didto hangtod nga namatay si Herodes. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaigon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagpasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua luwas sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo nga kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita. Ginoo, nangamuyo kami nga kanunay unta kaming tabangan sa tinamod mong mga pangamuyo ni Maria Santissima nga Birhen sa kanunay. Luwasa usab kami sa tanang katalagman, aron makadawat kami sa kalipay sa imong panalipod. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Maria, Birhen og inahan nga puno sa kasakit, iampo kami. Daw ang dagat sa kasubo,
Ikatulong kasakit, ang pagkawagtang ni Jesus. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa pangilin na mauli sila, apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan. Nagtuo sila nga nahiuban si Jesus sa panon ug nakalakat na sila usa ka adlaw. Gipangita nila siya dito sa ilang mga paryente ug mga higala. Apan wala siya nila hikablagi. Busa mibalik sila sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni ikaw, O Kristo. Amahan namo, manaka sa langit, pagdaigo ng imong ngalan. Mabut ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Kalano namo sa matag adlaw, yatag ka namo kanadlawa, o pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, o dili mo kami itugyan sa pagsulay. Idunoal, wasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming makasasala. Karunog sa oras sa mga ikamatay. Amen. Himaya sa mahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan, nga walay katapusan. Amen. Magampo kita, o Ginoong Diyos, itugot ka namang imong mga alagad, ang kanunayng kayuhan sa lawas o kalag, o tungod sa pangaman ni Santa Maria, kanunayng ulay. Agaka kami lata sa mga kasakit ni ning kinabuhia, hangtod mo abot kami nganha sa kalipay, nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maria, Birhen ug Inahan nga puno sa kasakit, iampo mo kami. Siya pagsunog sa tunog nga purong-purong sa korderong maago sa pagyubit ug pagtamay sa mabangis nga kaaway. Saksi siya sa tanan. Ikaapat nga kasakit, ang pagtakbo ni Jesus ug ni Maria sa dalan sa Kalbaryo. Pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Kristo. May dakong panon sa mga tao nga misunod kang Jesus ug pipila kanila mga babay nga naghilak ug nagminatay tungod kaniya. Unya milingi si Jesus kanila ug miingon, mga babay sa Jerusalem, ayaw ako ninyo hilaki, kundili hilaki ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak. Kay moabot ang mga adlaw nga moingon ang mga tao, bulahan ang mga babay nga dili manganak, o ang mga babay nga wala makapanamkon, o ang wala gayod makapasuso o mga bata. Maukatong panahuna nga ang mga tao maingon sa mga bukid, pangatumpag kamo kanamo, o ngadto sa mga bungtod, tabuni kami, kay kung kining mga butanga, gibuhat sa lunhay pa ang kahoy, unsa kahay mahitabo kung kini laya na. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni ikaw, O Kristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong ginharian, matuma ng imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwas sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan,
og gulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karun og sa oras sa amo ikamatay. Amen. Himaya sa mahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karun og sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, pasaylua ang mga sala sa imong mga alagad. Aron pinaagi sa pangamani ni Maria, inahan sa imong anak, among Ginoo, maluwas unta kami, nga dili gayud makahimo, tungod sa amo lamang mga buhat sa pagpahimuot kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Maria, berhin o ginahan nga puno sa kasakit. Iampo kami. Naluoy siya pagtanaw sa abog sa madugluha. Nga nangilad kang Jesus sa kang Kristong pagkapukan. Pagtabang siya gididan sa kaluoy nga dako. Ang ikalimang kasakit, ang pagkamatay ni Jesus sa krus. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Juan. Ug didto siya gilansang nila sa krus. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug agigsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babay, ania ang imong anak." Unya miingon siya sa iyang tinun-an, "Ania ang imong inahan." Ug sukad ni adto, gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Amahan namo nga naas sa langit, pagdaigon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. O pasaylo-a kami sa amo mga sala. Maingon, nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunoa, luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babay nga tanan. O bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming makasasala. Karunog sa oras sa may kamatay. Amen. Himaya sa Amahan o sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karunog sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Mag-ampo kita, Ginoong Dios namo, sa imong way kinutubang kaalam, gipuno mo ang kasakit ni Kristo, pinaagi sa mga pag-antos sa iyang mga sakop, diha sa daghang mga katalagman niining kinabuhia, sama nga gihatagan mo og kusog ang iyang inahan sa iyang kasakit, sa pagbarog sa tiilan sa krus sa iyang anak. Itugot usab ka namo ang kadasig sa paghatag og mahigugmaong kahupay sa among mga kaigsuunan diha sa ilang kalisdanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maria, berhen ug inahan nga puno sa kasakit. Iampo. Sa mata niya mi baha ang pait nga mga luha. Sa pagtanaw sa anak ang inahan nga maiso sa kabaryo nakakuyo, sa pagulong sa anak. Ikaw nom nga kasakit, ang pagdawat ni Maria sa patayng lawas ni Jesus.
Pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jose nga taga Arimatea usa ka tinamod nga sakop sa labawng hukmanan. Nagpaabot usab siya sa paghari sa Dios. Bispiras kadto sa adlawng igpapahulay. Busa gipangahasa ni Jose ang pag-atubang kang Pilato aron pangayuon ang lawas ni Hesus. Nahibulong si Pilato sa pagkabati niya nga si Hesus patay na diay. Iyang gitawag ang kapitan o gipangutana kung dugay na bang namatay si Hesus. Pagkadungog ni Pilato sa taho sa kapitan, gisultihan niya si Jose nga mahimo nang kuhaon niya ang lawas ni Hesus. Mipalit si Jose og panapton nga lino o gikuha niya ang lawas o gilimisan niya kini sa panapton nga lino. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Amahan namo nga nasa langit, pagdaigon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa. Pasaylo-a kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa luwas sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, og sa Anak, og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita. O Dios, mihatag ikaw sa katauhan, sa ganti sa kaluwasan nga dayon, pinaagi sa ulay nga papanganak sa mahal nga Birhen Maria. Itugot nagampo kami nga matagamtam namo ang iyang pangamuyo alang kanamo, ug nga pinaagi kaniya, mahimo kaming takos pagdawat sa imong anak nga tigama sa kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maria, birhen o ginahan nga puno sa kasakit, iampo kami. O Maria, ako'y sadan kang Jesus na kasakitan. Pasayloon mo ako, mikurog siya paglansang sa kamot na gipahangtang sa Dios nga gipadupa. Ang ikapito nga kasakit, ang paglubong kang Jesus. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Kristo. May usa ka tanaman dito sa dapit diin gilansang si Jesus. Ug sa maong tanaman, may usa kalugnganan nga wala pagayud kalugni. Ug sanglit adlaw kadto sa pagpangandam, ug kay duol raman ang lugnganan, ilang gilubong si Jesus dito. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Amahan namo nga naas sa langit, pagdaigon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, o pasayloa kami sa among mga sala, maingon na kapasaylo kami sa nakasala ka namo. Og dili mo kami tugot sa pagsulay, hinunoa luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babay nga tanan,
ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa may kamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan kanunog sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Magampo kita, O Dios, mibuot ikaw nga ang inahan mo barok aron makaambit sa kasakit sa imong anak nga gilansang sa krus. Itugot nga ang imong simbahan uban kang Maria muambit sa pagpasakit ug kamatayon ni Kristo ug mahimong takos nga mabanhaw uban kaniya nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, birhen ug inahan nga puno sa kasakit, iampo mo kami. Ang anak nga pinalangga nagbitay sa krus nagtinga sa kalag ko pagluwas. O Maria, masulubon ani ama hinulsulon ang bago mo nga anak. Muduyog ako kanimo sa paglakaw sa Kalbaryo hangtod sa ikamatay. Amen. Katapusang pag-ampo. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan, sa imong maghihatagong gugma, gibut-an mo nga si Maria, inahan ni Jesus Kristo, magmaunungon sa tiilan sa krus sa iyang anak, aron pagtuman diha kaniya sa mga karaang panagna, o maghatag sa kalibutan sa bahandi sa pagsaksi ni Maria sa iyang buhing pagtuo. Nakita namo siya nga bag-ong Eva, kaysama nga usa ka babay, miambit sa pagdala sa kamatayon, mausab nga usa ka babay, miambit sa pag-uli sa kinabuhi. Diha sa iyang inahanong gugma, gidawat niya ang iyang mga nakatibulaag nga mga anak, nga karon naiusa diha sa kamatayon ni Kristo. O busa, gipadayag mo siya nga mao ang tinuod nga Siyon, ang inahan sa tanang katawhan. Diha kaniya nakita namo ang Santa Iglesia, ang asawa ni Kristo, nga nadasig sa kaisog ni Maria, sa pagkaumaunungon diha sa pagtuo sa iyang bana, ug wala gayud masukamod tungod sa kahadlok, ug wala malaglag tungod sa mga pagpanglutos. Busa, bisan sa taliwala sa mga kasakit o kaguol nga among nihaaguman, nagmalipayon kami nga nagpasalamat kanimo tungod sa kapuno sa grasya nga imong gihatag ni Maria, ug nadasig kami sa pagpag-o sa among pagtuo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Yesu Kristo, iyang buktong anak nga atong Ginoo, gipanamkon sa dalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o kilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo kaadlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, gikan dito mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen.
ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo, nga mibuhat sa langit ug sa yuta. Himaya sa mahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya sa mahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Kitang tanan, himaya sa mahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa mahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat sa imong kaayo. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat, amuginahan sa imong kaayo, sa imong pagmahal. Kanimo kami nagpasalamat. Maayong gabi-i natong tanan. Maayong gabi-i.